Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahingala. Adlaw karon nga Lunes, sa 20 na kini sa bulan sa Abril. Uy, karong adlaw na jud ko mahingala i-install diri sa Manhuyod. Diri na ni ana man ko sa Manhuyod manghigala, pero karon pa jud kong adlaw i-install nila, no? Dito na sa pitsa 17 ni abot na mi diri. Bisi-bisi sad mga higala, pero karon ang kuan gyud ang final gyud nga matud pa installation namo mao ang adlaw nga karong adlaw Lunes na, no? So ana gyud ang higala, no? Sa ako nang ginayon mga higala, excited sa kong ma-assign diri sa Manhuyod, kay taga Manhuyod man lagi ko, pero medyo bugat-bugat sa daga akong balatian sa pagbiya sa akong latest nga assignment, ang former assignment nako dito sa Ayungon. Hala no, balapalayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon, ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton ni ining kabuntuhon mga higala, no? Abino, padayon kita karon sa ato ang pagpangalagad, no? Padayon ang ato ang pagtimbaya ug may mudto kanatong tanan. Ang hinaot kita mga higala nga naa kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Abino, arita mga higala sa atong Saint of the Day. Ano? Ang ato adi ay nga kuan mga higala. Ang ato nga CBCP News. Sabi no CBCP News ato mga higala. Church groups, no, at kanang warns against kanang Carol moratorium, no? Kanang cool moratorium, no? Kay si Bishop Albinasa manghigala nagkuan kini siya manggod ang head ni inibitang kabahin sa anti-pollution ba. Naunya usag yun sa iyahang na usag yun manghigala sa iyahang gitawag nato og kabalaka mao ang moratorium sa paggamit bitaw ni ining cool manghigala kini bitong carbon ba nga usag yun sa makapollute sa atuang kinaiyahan. Balita manghigala dito sa Vatican, padayon karon manghigala ang atong talahorong Santo Papa sa pagbisita dito sa Cameroon, dito sa Africa manghigala nga diin padayon gipahigayon karon sa ato ang talahorong Santo Papa ang iyahang pagbisita, no? Nakita niya nga usag yun sa iyahang nakapabugat sa balatian sa talahorong Santo Papa mao kining nahitabo sa Cameroon, no? Nga grabe kayo ang devastation tungod lagi ni ining gitawag og civil war nga nagpakitabo karon dito, no? Giyera sibil nga niya. Hanamo kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Bino padayon kita sa ato ang padayon kita sa ato ang mga pahigayon, no? Ari kita sa atong Saint of the Day. Boy na mahigala, no? Ang atong Saint of the Day karon mao si San Anselmo. Abino kini si San Anselmo manghigala, usa kini siya ka Benedictine monk, no? Usa ka Benedictine monk, usa ka philosopher, unya nahimo siyang obispo sa Canterbury, no? Unya matud pa, he fought against human slavery, no? Kay grabe na itong mga higayuna manghigala kini human slavery, no? Kini ba nga grabe nga paggamit og tao aron himuong ulipon, usually mga Africans gyud manghigala, no? Unya, he experienced being exiled, no? Kaya nakontra man lagi niya mismo ang hari sa England, sa Inglaterra, no? And then, matud pa, gikuan gyud kini siya, no? Sa diha nga namatay na kini si San Anselmo, giproklama kini siya as Doctor of the Church. No? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao mismo si San Anselmo. Hala, no?
Padayon kita sa atuang nga mga gimbuhaton ining kabuntuhon. Abino padayon kita sa atuang nga mga pagpangalagad ni ining kabuntuhon. Abino ariti ta mahigala na sa atuang catechism. Okay, catechism na to mahigala. Kabahin kini sa usa sa mga importante pud kay nato gid nga pamalandungan isip usa ka Kristiyano. Do batod pa diri. Abino mahigala no, ari kita sa atuang catechism. Binudo na tayo mga pangutana usab diri no, bino bisi-bisi po taro gamay mahigala no, kay nag busy pag kay pag-adjust nako sa lugar no, labi na gayud nga daghan-daghan sa tagbutang ginagmay muna nga medyo left and right po ang atuang mga gipanghimo karon no. Binudo na kita yung mga pangutana diri pader. Kana bang nakadungog ibang tanah ni Maygala no nang pader nakadungog ko kini bitang kabahin sa pamaygala ha to sa niklarohon bali mong gungit gitari nga brown out ron Maygala walay kuryente pero ari kita sa ato ang mga pangutana pader. Pag-abot ba sa karo pader, okay ra ba na nga kana bitang matimpong Semana Santa labi na kanang Domingo de Gloria nga ang mga tao bitaw mag-inilugay bitaw mahiga bitaw pader na ini bitaw kuan usa may mong kini bitaw mga bulak gikan sa karo usa may mong mga ikasulti kabahin ini. Abi na mahigala para nako dili man na sa dautan only lang nga ato lang og butangan og kana bitaw gibug-aton ang atong gihimo. No kay mura ba usahay murag mahimo bitaw pod nga sa kuan pa na mura ba ritualistic ra pud kayo ba more on rituals ra gyud kay daghan ba yung mga bulak no nganong kana mangyong sa kuan kay matud palagi konektado magud lagi sa kanang gitawag nato og kasaulugan sa kana bitawng Semana Santa. Muna nga ang mga tao usab tungod lagi sa ilang dako kayong pagtuo nga ang mga butang balaanon dako kay ikatabang kanato makahatag yun ang mga kaayuhan muna nga ang mga ato usab nga mga kapari ang ato usab nga mga katawhan tungod sa dako lagi nilang pagtuo sa Dios nahimo pod nga instrumento ang mga bulak para nako dili na siya dautan no only lang nga kaming mga parehos namo mga kaparian nga pasabton lagi nato pagayo pod ang mga tao usa sa mga pagtulon ani ana kini bitawng pagpasilungog sa Santo Entierro mao gyud kining gitawag natog pagpakamatay pagkabanhaw ang pagpasakit o pagpakamatay ni Kristo usa gina sa ato ang pamalandungan no kay usahay mura ba og kanang ang Semana Santa nahimo na hinung usa ka ritual ang uban mo panahon nga mangalap sila og tamba kana bitang mga arbularyo no kay matud lagi na mga sagrado kay kanang mga panahona ingon ana no so mo panahona nga mangalap pud sila na unya usa pud sa mga rituals nga ato ang nasugatan panahon sa kana bitang Santo Entierro no kini pong kuan ba kini bitang pagpanguha sa gitawag nato og bulak hinuon kami diri sa ayungon mga higala amo nang nakontrola no nakontrola na namo nga mohangyo mi sa mga tao nga dili lang usa nila hotdon bitaw kuha no ang mga bulak nga naa sa karo ang among gihimo mao nga gipasabot nga unya na lang ninyo ni kuha unya na gyud sa sugat kasabot ra pod mga higala no kay makinintaran mga expressions man gud ni so bada nga kutob sa mahimo ato gyud usab nga tagaan o bili ang more on kinang gitawag nato sa English og pag-ila nga ang tanan nga atong gihimo mga expressions lang pod mga expression kini sa ato ang dakong pagtuo sa Dios no dili gini siya ingon nga kanang gihimo nato kini aron ang mga butang nga may makapakuan ka nato makapahatag ka nato mga kaayuhan sa sakit something na dili man na siya sayop mahigala pero kung diha naman lang sa kakutob sa bulak ra gyud murag nalimtan na bitaw po nimo ang pinakatiunay gyud nga kahulugan sa kana bitaw gihimo nato nga pagpahigayon sa mga kalihukan sa
kanami itong kalihukan usab sa kining gitawag og sa kalihukan mura og kanami tawo nga ang gugma sa Dios alang sa katawhan iyang gihimo aron nga ang iyang pagpasakit iyang kining gihimo aron pagpadayag sa iyang dakong gugma o kaluoy alang kanato. Munang kita pod ato po na muna atong fokusan, no? Ang gugma o kaluoy sa Ginoo lang kanato. Dili kay ta mo focus sa bulak na lang pod hinuon, no? Okay. Ang nahitabo ugod mga higala murag mo-focus na lang pod hinuon kita sa bulak mo lang mo appeal kita sa kining procession aron makakuha ng bulak something like that, no? So nahimo bitaw nga more on ritualistic attitude lang yun pong naa nato. So muna, no? So pangutana, eksakto ba na padre? Para nako dili po ko moingong kanabitong maglayog na gyud nga dautan na siya pero kinahanglan nga tagaan lang po nato namo og katikisim gyud. No nga ang nga tagaan gyud usab og dako kayong tumong ang mao nga kalihukan aron pod nga masabtan gyud sa mga tao. Abi no, dinala sa takuto mga higala ha kay medyo kuan-kuan ko ron gamay murag ang ako hectic akong schedule karon tungod lagi kay ka brown out pag yun. So mula nga nagmahig-mahig pa pud in town sa amo ang mga butang muna nga medyo makaingon kita nga dugang pa gyud nga pagpanganda man lang kanamo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.